Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka-ana-ana jud ta. Welcome back sa Palamay Drama. Ug atong i-upload karon ang Palamay Drama Compilation Part 149. Kaabot na jutag 149 mga listeners. Maski labad sa ulo, hinahinay ning gapon edit, no? Ug kana o dyan nakapadasig sa ako mga listeners ang inyong mga suporta kanunay sa inyong pagpaminaw. Salamat jud kayo sa inyo mga listeners nga naa jud mo pirmi. Intro vlog ta para bilisad ta Marius content. Katong last nga gi-upload na to nga pala may drama, atong basahon karon ang mga comments. First comment na to si Ma'am Delsam 99, maayong hapon Sir Idol, timing kayo ganahan ko paminaw kamulo prepare dinner. Salamat always anay gapon ko padayon paminaw tuloy-tuloy sa imong makalingaw makapawalas stress. God bless you and family. Nan kay ko ni Ma'am Delsam 99. Nadyo ni pirmi ko suporta sa atong mga drama. Ug sa imong pag-comment ma'am, salamat jud kayo nga isa jud akong basihan sa akong pag-vlog. Lipay kay ko nga nadjud ka pirmi ma'am. O amping-amping sa imong trabaho di ma'am maski busy ka. Salamat jud kayo. Si Lina Buna, lingawa kayo idol. Putol jud ang junior. Jud nalingaw si Lina Buna. Kay giputol sa katong last nga sender na to, ang last na to nga gi-upload nga pati junior giputol. Daghang salamat sa imo Lina Buna. Si Boyet Lidra, pastilan drama sige ra may katawa jud idol. Daghang salamat Boyet Lidra nga nasad ka pirmi ka paminaw sa mga drama nga gina-upload na to. Si Joselito Salva, idol, salamat ining imong new upload. Sige ra gyud mi kapaminaw og drama idol kay human sa kun ako ang pasultion pala may drama na pod. As always idol, support ako nimo pirmi. Like ano escape ads ra jud among magtampo idol. Nindot lagi imong thumbnail ron idol. Hihi. Daghang salamat sa imong Joselito Salva. Na jud ka pirmi ga suporta o sa imong pagbulay skip ads sa atong mga gina-upload o silito salba, dako kay ng tapang sa kuha. Salamat kayo sa imuha na nakasabot ka sa atuwa. Mao na nakapadasig sa atuwa. May na lang maduging-dugang na kung ginagmay nga sintabo. Pabuhi ta sa atong kahago o kalabad sa ulo. No? Hinahina lang kapag tag-edit mo listeners. Importante nga malingaw lang dyan mo, no? O uspo na ko, Oslito Salva, salamat jud kayo sa imong kanunay nga pag-suporta sa atong gina-upload nga mga drama. Salamat jud kayo. Si Regis, lingaw na pud idol. Daghang salamat sa imo Regis. Nga napod ka pirmi ga suporta. Si Mirna Urban, pagilok na sa idol, laban na sa Santa Ani. Makalaban na po daw si Mirna Urban kay pagilok ang ato ang palamay drama. Salamat sa imo Mirna Urban. Daghan jud ng ganahan kayo aning palamay drama, no? Salamat jud kayo sa imo Mirna Urban. Si Luwel Balandra, thank you idol sa pag-shout out. God bless. Daghang salamat sa imo Luwel Balandra. Ganahan pud ko ani Luwel Balandra, no? Wala jud ni hunong sa pag-comment sa tuwa. Salamat sa imo Luwel Balandra nga isa jud akong basihan pud sa akong pag-intro vlog. Na jud ka pirmi nga comment. Salamat kay sa imo ha. Si Oscar Abedog, salamat sa idol pabuhi sa dugo na sa dini. Ako jud Oscar Baydog ko pabuhi sa dugo. Kay kini atoa importante Oscar nga lagsik jud ta no makapaminaw sa palamay drama. Mao jud ni makabuhi sa atong dugo. Salamat sa imo Oscar Abidog nga najud ka pirmi ka paminaw ka suporta sa atong mga drama nga gina-upload. Salamat kay si mo dia. Si Analisti nindot ang drama idol. Thank you. Salamat Analisti sa imong pagpaminaw. Si Nina Castro, nice drama. Or pa-upload idol. Daghang salamat Nina Castro. Upload jud ta no. Importante nga upload jud ta. Maulan jud na ato ang buhaton nga upload jud ta. Importante nga malingaw lang jud ta mga listeners. Si Vilma Amor, thank you idol, super comedy. Daghang salamat Vilma Amor. Vilma Amor, pero medyo ni mag-comment sa tuwa. Wala jud ni BI. Salamat sa imo Vilma Amor. Si Judith Sakia, salamat Sir Idol sa makalingaw o makawala sa stress nga drama. Daghang salamat Judith Sakia nga nasad ka pirmi nga paminaw, kasaporta sa
atong mga gina-upload nga drama. Salamat jud kaayo. Si Jimmy Sinal, drama pa idol. Daghang salamat Jimmy Sinal sa imong pagpaminaw pirmi. Si Isabel Sirna, nice drama ang palamay drama idol. Wag tang kalakay. Wala daw ang kalakay ni Isabel Sirna. Salamat sa imo Isabel Sirna nga pirmi jud ka paminaw sa ako ang gina-upload mo dun ay makapadasig sa ato nga sige do tag-edit no. Para importante nga malipay lang jud mo mga listeners ug kana mao dun na ay makapadasig pud sa ako nga nasa inyong pirmi pag suporta nga sa atong mga gina-upload. Mao dun ay makapadasig sa ako nga pirmi jud ko mag edit og mga drama. Salamat jud kay sa inyong tanan. Salamat sa imo ada Isabel Sirna. Si Arnold Bornal, the best palamay drama. Mao jud kay kini atong palamay drama makalingaw og makatawa jud ka. Kay palami pa makalingaw makatawa jud ka no pawala sa stress. Salamat sa imo Arnold Bornal nga nalingaw jud ka sa ato ang drama nga ganahan jud ka. Salamat sa imo dia. Si Rodrigo Balye, salamat idol, tagsara ko mag-comment pero pirmi ko minaw sa imong mga drama gina-upload. Malingaw kayo ko sa imong mga drama. Malingaw po si Rodrigo Bali. Daghan jud tinuod jud nalingaw ni atong palamay drama no sa tinuod lang. Lahi ra jud sa kun ako ang sultion. Kaya kun ako ang sultion makalingaw man pud to no. Haligrid di pareha sa palamay drama nga natanan paggilok, palami no. Naa jud diha ang palamay drama nga maka maski wala tay uyab maka hunahuna jud ta no kay paghilok man ang drama no lami kayo ning palamay drama no makalingaw kayo tinuod makatawa ka. Salamat sa imo Rodrigo Wali sa imong kanunay nga pagpaminaw sa atong mga drama. Si Annalyn Bruni, salamat sa idol. Daghang salamat Annalyn Bruni nga nasad ka pirmi. Si Bobby Karel, lingaw na pud mi idol, sige jud katawa mi jud lingaw jud tinuod. Salamat si mo Bobby Karel. Si Danny Lopez, mahimot kayo mi ani palamay drama idol. Daghang salamat Danny Lopez. Si Tupper Valdez, more palamay ay pa idol kay mauna. Mao rajud among lingaw. Daghang salamat Tupper Valdez. Si Romy Boy, idol, daghang salamat tungod sa imong palamay drama. Akong gugma sa akong uyab nga si Charing, bilang uros-uros, magul ko dili na ko siya makita o madungog sa tingog. Mao na ginaingon idol, mapugnan pa ang baha kaysa gugma. Kulbaan ni Romy Boy no. Salamat sa imo Romy Boy sa imong kanunay nga pagpaminaw sa mga drama na gina-upload nato sa imong uyab ni si Charing. Daghang salamat sa inyo ha. Ug mao to mga listeners tanan ka comment sa ato ha. Ug ato nasugdan atong palamay drama compilation part 149. Ako si Nardo, ginaingon, mahal kong akong pamilya. Bisan unsa pay may tabo, dili ko'y katugot nga maguba ang among kalipayon. Mauning nahitabo sa akong kinabuhi nga, dili na ko mahimong mahikalimtan. Hapon na. Sakto na ron nga, iato ang merkado. Palit lang ko sa kakilo nga isda, butan ko, para makahigop pirong gabi og init na sabaw. Mona! Kadiyot lang! Uy, si Mel ba man ang natawag na ako? Ang babae nga daw ay gusto ni Nardo nga kumpana. Niya siya paingon ako. Sa katuyo ani ay. Asa ka? Merkado ka? Oh, palit og sudanon karong gabi eh. Makigsulti lang ang taon ni mo kadiyot. Oh, sige. Ang sabi itong panagsultihan, ha? Ay, dako na ng inyong anak, no? Wa palagi ka mo magta sa panik. Wa pa itukot sa Ginoo. Wa ba may mag-control, pero okay ra sad oy. Kung usaray among anak. Dili pa man sad na dako ang among anak, tulo ka tuig pa man sad na. Tagsara tingali mo charger ni mo si Nardo. Ako pa'y naasawang Nardo. Kada adlaw na siya mo charger na ako. Kay magpahumot bang kito premise ako, Nya sa bot mang ipasabot, Ah? ha? Wa ko jirjira sa kumbana kay baho ko. Sultihan ta lang ka ha. Halos kada oras nagpahumot ko ug humot kay ning ako. Wa pa lang gid mataymingi nga mamabdos ko. Nya na ka oy, wa man kay ayo ikastorya. Adtong og merkado. Hangtod karon na. Nagpabilin pagit gihapon ang dako na kong kumpakang Nardo. O buhaton ko yun ang tanan nga magkarelasyon ni. Bahala na kunsay tangatan. Ingon na nang gisulti ni Mil ba? Oo. Uy. Wa ko no ko mamabdos og balik kay basin ko og tagsara ko nimo gijirjer kay baho ko no ko. Naunsa ng tao ni babayhana eh. Ay nalang na sa tagday, ay tubay. Nayabag ng tingaling bayhana. Nayabag gid na siya kay dako man kay na siya gusto nimo.
Minyo naman taong ka. Uy, wag na siya manguyab og lain. Da, mapulaan na sa madugay, oy. Kay bawa ka dong, nabala ka baya o. Nabala ka man sa usa. Basik mo apot ang higayon nga imo siyang patulan. Sakyan nimo kay ako baya siya gugman Na, nimo. day, kanang di may tabo. Kung gisakyan ko pa na siya kaniadto ra, sagdi lang. Kung makita niya na bayana. Makauwawan yun ako nagsulti ba? Babae siyang buhat. Niya, makagusto siya lalaki nga doon na ni asawa. Mo na klase sa mga babae nga way ayo. Kung maminyo, dili ka bilin og bay. Yabag ng tao sa Milba ay porbida. Ako nga, dako kay ko gusto niya, wag ko niya sugtaan. Hagin siya nimo nga, minyo naman ka. Manang nagkikita gid ko nimo bay. Aron nang yuon ka ba? Nga ipadayon ang pagpanguyab ang Milba bay. Aron kauyab mo, di na siya magsigig chancing ako. Tapo yan, bihano eh. Tapoy, tao. Kaya nila, karong bi, sa ko pamisita na niya. Kana. Ako kay ko gusto, Milba. Sugto na ko na niya, huwag kang storya, Bernards. Kasal na yun! Kana! Sige bay, buhatang tanan nga magkauyab gid mo. Kay nabalaka ko. Laka ko siya. Nga mutokar ning kabuang ko. Masakyan ako na siya. Kung majudiran pa na ako na, dili oras. Hoy, ayaw na. Dako sa Mao lagi. Isawa na ka. Kaduha, Luis Milba. Mao. Dako ros ka imo ha. Mao. Puro nagtuhod sa bata na ka. Mao. Bungkal yung iyahan ng maiguan imo ha ba? Busa ayaw ha? Ayaw taon, maluoy ka Milba taon. Bay Manuel. Dayabag ka dagkit Milba. Magsige ka maghandom nga magkauyab mo anang nardo nga minyo naman na. Asa gutaw nimo gibutang imong utok. Uy, tarong pa ka ng pangisip nimo ha? Ay, nakasulti lang ka, anak, ma. Kaya di mo ko ikaw ang nabutang sa kong dapit. Hmm. Naigog ba ko ni Naddo, ma? Naigog ba ko niya? Sukat pa ka ni Ato? Ay pagbinog ko oy. Kalimti ng tawhana ha. Patya ng hanggaw mong kanang gipati nimo diha. Ako kani maglagot nimo gapusot naman ka. Bilang buho na kasi mo kwarto. Tiguwag ka na ha, ug nasayod ka na kung unsay ngilad nga buhat ug unsay nindot. Ayo. Unsa ka man? Anay na nga'y katahuran ay. Ba? Nakailam gustingog aron, si Manuel Manon. Ang lalaki nga mo ay matuod ka nahigugman nimo, kay gisigihan na nimong bastid. Da, sana si Tuyo anin iya. Ang unsa pa, mamisitag magpakiluoy na sadna ngay mo sugton. Busa ka na mo'y uyaba o. May kay dako na, ay dako. May kay buutan na, sugda na siya Milba. Ba? Unsa kuno, ma? Ba, oy ba? Bilba ba, di ba? Naduwag lagi siya. Ngano? Ay, dong! Dong! Nag. Ay, maing gabi isad ni mo diha. Well, Oh. diaras Milba. Naas Milba dire. Ay, manaog ni Ron, kay padayunon ka. Sige, Hoy, padayon na tos Manuel ha. Sugta siya. Sugta yun. Para magminyo ka na. Sugta ato lakaw. Mahala. Kit hinuon ko. Wa ko'y gusto ng Manuel. Wa jud ko'y gana niya bisag gamay. Oh. Mao na. Katapusan ko na lang ning atubang ni mo, Manuel. Kung mabalik pa gani ka, uy, wa na yung melbang mo atubang ni mo eh. Sa kapilam kag ipanganak Kausa? sa kagbalik. Kausa. Naaram na na. Kausa ram na kag ipanganak. Busa, kausa na sa unta ta balibari. Kapoy sig balik-balik og bastard ni mo uy. Ikaw, usor ba sa panganak mo? Nga, kadaggan naman ko ni mo balibari taon. Unsa ka? Nga si Nardo. Ano, ni sige man siya pag pamugos ka. May relasyon man mo, ha? Sige ka pamugos niya. Paano ba niya, ha? Oh, Manuel. Ursa, Mga pa eh. Kadlang largas muna silang probinsya atong usang adlaw. Si Milba sad magsigig duol na ako eh kung maglakaw na ko pauli sa amo. pida sa namin nanay. Di ba manunta siya nga may asawa ka na? Sige lang nga po siya pamugos, aron magkarelasyon mo. Mo na yung kabalakan Sa boy. bayhana eh. Kay karon na ba nga wala kong kasawa, lambi kay Jerjer eh. Gimingaw ko. Mingaw ko sa kasawa. Ya, basig batintal kung Milba ba. Na. Doon na ba'y usa ka adlaw nga miduol siya na ako, unya humot kay siya. Ya, Yan, nipis kay sininaw yung gisulob. Wa pa gibra. Utog dayo. Sus. Lakra ko tanan gud. Orma eh. bida. Ani na lang oh. Ingon ani na lang ang buhata. Unsa man na pa? Pirahin na ka usa. Igo na sa mga bungkag mo ginaba. Ah! Ay, doon lang ko sa amo. Huwa man nga akong asawa. Sige na lang tag-overtime sa trabaho ni. Ay, tukar sa unggan. Hingaw gi ko sa akong asawa eh. Paala na eh. Agong tahon na lang ako ni. Embuli naman sa tusunod adlaw akong asawa. Naido, kadiyat lang. Oh, uy. Similba na. Siya nagtawag na ko sa unahan. Day, Milba. Ayaw taon patintala day. Wala ba taon na akong asawa day.
Unsa man, gusto ka nga may tabo na tong duha? Bisan wa tay relasyon, ha? Oo, Nado. Oh. Nakagusto ko ni mo. Busa, bahala na lang eh. Tana sa amin na. Ako ramang usaran sa pay. Tana dayon na rito. Lami ang awas na ito. Nindot mo na ito. Bahala na eh. Ang kunong tika. Okay lang na rito. Ang ninunas ang flower be akong hagkandi. Dali be. Kaya gimingaw gipo ani. Gimingaw ko ani. Gimingaw ko dito. Gagilo. Day. Gagilo kayo. Virgin pa day ka day? Ha? Virgin pa day ka? Sa ato pa day ako una day. Minsan akong gana na. Dali be. Dali. Ay, ka. Dali na. Kuno talaga day. Dali. Time out. Ayaw sa. Imo na tan. Puni. Anong imo? Dali na. Ang kuno talaga day. Lami na ko. Dali. Ay! Nay ko, sakit lagi. Ang saray. Ang pusa. Gara-gara sitaw ka. Mauli gusto ni mo, di ba? Pwedeng luya, ginimil boy nga kung gimalmal og maayo. Ta, naglisod din siya og barog, human sa nitabo. Gusto siya nga magkarelasyon ni. Nga, himuon ako siyang kabit. Apan, wa gid ko musugot. Pag-abot sa asawa, wa na gid ko mutagad pa niya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Juliet. Ginaingon, ayaw ko ninyo butis ako na aron dili ang imana ang akong mabiktima. Mao niya nahitabo sa akong kinabuhi na kumahimong mahikalan. Mao ba tay? Wala sa tay bugas diha. Ay, diha naman pamanunta to'y 5 kilo diha na. Akong gibaligyan pidot oy. Masa tayo palit sudan. Di ay sobra ay para palitin akong bahal. Ay, si Inday nga akong anak, nakakaon na to. Ay oo, oy, busog na to. Agto ay, nagduwa naman tong uban sa mga amiga dito sa gawas. Hala tayo, wala na ba din akong iyabda? Milarga na sa Manila. Mamo na to tayo madali-dali na akong pangayog kwarta. Balik lang ta kag trabaho sa bar nak. Para doon na tayo kwarta kadadlaw ba? Ay da, gikapoy na akong trabaho sa bar tayo, uy. Usahay, masirot ako may customer. Mas may nang manguyab tag kwartahan para Oy, dali ng oy. kwarta. Kanang ulit tao nga uyab na kaayaw tao nang doon na asawa. Kay kuyaw kay sipatyan kag asawa nas laki. Lisod pangitaon ng ulit tao nga kwartahan tayo, uy. Mas dali pangitaon ang laki nga minyo nga may kwarta. Og doon na ko'y laing nahuna-hunaan nga uyabon tay. Doon na nagyud tayo. Oh, tinuod ka na, Juliet? Nagkagusto ka na ko, day? Unoy po, boy. Uy! Pansaman, kursunada ka na ko kay patilawan ta dayon Oh, ka. sige. Kay gusto ko matilaw batanon sa na. Ginahan ko ni mo. Gwapa ka. Di lang kay kwapa. Humot pagid ka ayo ko ni Boboy. Ano? Ah, Okay. Ug madahim nuroy ta. Magkuyog ta syudad. sure. Ako'y bahala para malipay ka ni Boboy. Tagbawon ta kag maayo. Ug ihatag ko nimo ang wa mahatag sa imong asawa. Nga day. Namihon nung nagisakit ng taxi tungod sa motel. Tana, lamit na kay day. Na, Uy, naghangos ka man ko ni Boboy. Basta katagihon ka ha. hindi mo ito takihon ko day. Di mo ko heblad. Na, naginaminam lang ko. Ang mukuan ni mo. Sige na mo, oy, Boboy, Juliet. Uy. Kanaog na mo. Ang atong silingan nga taxi driver ay. Panaogo na ko na ta, day Juliet. Nay Tomas. Wait sa ha, manaog na mi. Sige. Sige, salamat ha, Bay Tomas ha. Kay, gilibre minimum split eh. Okay, Roy. Timing mong sad ka kamoy akong nahimong pasahero. Libre na mo. Silingan ko ta. May Boboy. Timingan Kung ko. batig yung maayo, ha? Tana, day Juliet ha. Tana, dayon. Lami ang hagkan ining bao-bao ni mo. Sige, Boboy. Bao-bao sa batanon. Kasi parang magbawas na din sa mutya. Oo, dahil kunaw na ang gagawas. Pagit ni gawas, pagit ni gawas gani. Be. Ato na ni ko anon, be. Sige. Iko ano to, be. Bisag tiguwag na ka pero tusik kapag hihapon na. Nay Boboy. Ay, sige, kunaw na. Ganahan. Ang baliti ko ang Nay Juliet. Boboy. Juliet. Kabuyaw.
Natural na kutasan ka. Tulugod ka raon may nakuha imo. Paway tagkid ya. Birahan ti karong ikaupat. Oh, yamat ra. Puton to ni. Hurot kid ang tanan akong believe ni mo da, Noy. Pero, Noy, ang kwarta ha. Kinahanglan nga mo bilib ko sa ihatag ni mong kantidad. Ikaw kahatagan daligi ka. Basta, unya ta magawas din ha. Eh, birahan ti ka panglas. Sige. Paway tagkid dito ha. Dalit. Wow! Wow, chismil! Sabi ko, gwalo. Ha? Napo ni, Jismil ni. Sabi Wow. mo, okay na ka na Jismil? Ha? Oo, oy. Okay ra gid kay ni Buboy. Believe kay ko nimo, Noy. Nakakuha pa kag 4 rounds. Unya dako ka pa kwartang gihatag na ako. May premyo ka. Dali ka, be. Tagpalik. Higda ang kagbalik. Ha? Tawa sa magata. Higda ang kagbalik. Higda tagpalik kay apinanti ka. Ribansinan ta kag panglas. Salamat eh. Akin dito ha. Hubuan ko balik na akong gason ni sa. Sige, sige. Ha? Kapiliban ako ni mo ni Bonus, eh. Buboy. Uy, lupig man ni mo mga batanon, Noy. Ani atay, imo nang tismil tay. Palit og bugas ug sudan. Ano manihing daghan manih. Dako di kag kwarta ganina anak ha. O tay, dako gihatag nako si Noy Buboy. Si Buboy day mong gikadit ganina. Kwartahan ra man ang tawhana niya. Byudo sad. Kininak si Petra bang asawa bang ko Antonio ba? Ha? Tumas manggod? O Tomas, pag-agi ganina na ako ganiha din ni tindahan nila ni Itis ba? Ikaw regilibak, nakadungog yun ko. Mga kwarta lang kuno ka kung magpakuan kag laki. Haya, matra. Daghan ang tabi ako nadunggan anak da. Nga ako ray gisigag libak ang mga tawhana. Hapes, di siya magmahay. Kay kung sino'y Tomas ang sunod na kong biktima hoy, pangwartahon ko yung banatay. Drive ka na, Tomas. Oo, day. Adto na ko. Ay, kayod yun og maayo, ha? Aron daghan na sa taog kwarta. Lupigan lang tanang burikat ang silingan da. Daghan og kwarta tungod sa pagsigi og pakuan og laki. Dili ka gani mo kayod og drive. Ay, mamurikat man sa gyud ko ba? Awa niya. Labuan ko na kulyat. Suya gyud ko ng bayhana da. Ay, ilaw na Petra, eh. Tiguan ka na. Wa na'y laki niyang punit, nimo. Ni alag yung tatungod sa motel na Juliet. Tana day, kilami na kayo. Gusto na kay kong motorjak og batan. Oo na. Oh, Noy Tomas. Sige. Tagbawon tagit ka ron. Basta ang kwarta ha. Ang dama imong kwarta. Uday. Nang huwam ko og kwarta day. Nananto ko para ihatag nimo. Salvahis ka! Hasta nga kung bana imong gipangwartahan. Ang gidag motel. Doon ay nakasulti na ako. Tinuod ang tanan. Kung ihatagan ko niya dakong kantidad aron ibayad sa kong paglipay niya. Nananto sa kwarta para Salbahis ka! Ikihata ka! Polista ka! uy, habis akong sa kurasa na. Wadyo ko mahadlong. Among tagabisag asang kurtihan. Wa nga libakira. Wa mo pa dahil og kihasin ang traka gipugan sa siyang naog sa iyang anak nga lalaki. Nga labo ang nakastorjak nako. Kuman sa mong hitabo, takom ng baba ni Petra. O, wala lang sa kong mga biyang bana. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ador. Ginaingon, dilis lang higayon, ba na nga makasasi ang asawa, nga panghimarauton, masugbag kalag sa kalayo sa impyerno. Tungkol kino ni mahigayon nga siya makasa sa dili niya tinuyuan. Mao kini natapos kong kinabuhi, nga dili na ko mahimong may kalimtan. Unsa? Mga anak, naniil lang ko ni mamay. Kana mo suod siya din sa atong trabahoan. Sige, tutok ni mo. Ang tinuod ba'y nakabantay sa kuha na. Pero minyo naman ko ba'y. Ugas ta siya. Doon na sa Sibana. Ay, totoo. Mga anak mo ni Osoron. Ano sa trabuan, kina lang nasa kay kabit-kabit po. Parang lithang doon kang Dilpa. Nga, Dilpa naman, Adila ba? O panuroy mo gawas. Sugot ka, dili. Di na may tabo eh. Ngayon ang buhaton. Na may pistula na iyang bana. Kung may tabo na nga, masakpan may magkuyo siyang asawa. Manuroy mi. Gawas pa, di ko gusto magluoy sa iyong asawa ba'y. Dili, ba'y mando.
Mao ba, di Marnie? O dong, doon na nagihatod ganiha nga bill sa kuryente. 2,000 kapin. Bayran niya na to ang usa ka buwan dong ha. Hasta sa tubig ra ba dong gi hatda na sa taog bill. Sige lang. Ugma day, mobali ko ni Mama Adila. So, si Mana pa masildo na mo. Dako na ra ba ka og nabali dong no? Lagi, Gamay na lang niya kag makobra sunod si Mana dong. lagi. Hangyoon niya na ako sa ma'am. Na di na ako siya hutdan og di dirakan akong sweldo sa tanan akong utang. Para doon pa kibada nga para palit sa itong konsumo ba? Mobalik unta ko og trabaho dong para makatabang ko nimo. Pero wa man sa ko'y makabantay sa bata good. Tuig kapin pa ni Inday. Ayo. Ay lang ako nagtrabaho day. Ako ni bahala. Ako gibana. Busa, manarbaho ko para mabuhi na ko ang akong pamilya. Mao ba? Nag-offer ni mo trabaho mo adto pa kasbayan lang Mama Adila, ha? Ya, mo balik ang kwarta? Oo, bay. Doon na may bernan sa suga og tubig. Mupuno kong bali. Kanan, no, sa Mama Adila. Di ganun baliba, di mo ba eh? Kay, ibog ko kay na di mo. Bisag pila pa magamit ko bay. Ako ginambayaran. Bay. Bayaran ka po na ko. Parang lit, mahagton ka Mama Adila nga check-in mo ba? Tawag taon ko, ha? Sugot ka? Ikaw ba? Ha? Ikaw ba, bay Mando ba? Pulos ginabinuang na sunahuna ni mo eh. Nasi mo oo. Di na may tabo eh. May bana na siya. Kini nga ako panang lit malang saman. Sugot ka. Panang lit kung hagdon kag anak ni ma'am, ha? Nuta no? Kanahan ka. Nainig human, impas na ng utang. Okay ka na? Nuta no? Di ka. Di ko musugot eh. Magaan ka ni mo eh. May asawa ko ba eh. Mahalag pobre ko. Di ko may mabudhian ako asawa. Dili good, bay Mando. Ikaw din ni Ador? Ang ibidi ha, Sir Saldo. Kuan may tuyot ako ni Ma'am Adila, sir. Unsa may tuyo mo niya? Mubali ako sir, para bayad sa suga og tubig ba? Aw. Abi ko ba kung say tuyo mo sa kong asawa? Kulbaan man sa ta. Abi ko di mo Ador. Nahibong ko ani nga akong asawa. Kay magsige maghisgot sa imungan. Mao nga nagduda ko nga naibog di mo sa Adila. Sir. Salamat ining imong gipabali nako, mama. Ug may ihangyo unta ko. Unsa ka nang ihangyo mo Ador? Unsa? Bitaw. Unsa man kana Ador? Mahangyo unta ko nga di lang ni mahutdan og kuha ni nigsildo nako kining tanan kong nabaling kwarta. Aw. Abi na ko og unsa na da. Okay Ador. Di ta kahut dan og kuha inig sweldo nimo. Di ka musugot. Dili Adila. Bitaw. Ikumedyahan lang ta ka, Ador. Sige. Kamu na lang ipagsabot, ha. Basta, walay trampas, ha. Gusto mo bot mag-ipasabot ang pagkasultiha, hoy, Saldo. Nagduda ka? Nga may laing tumo ang akong pagsanong sa gihangyo ni Ador, ha? Wa man. Pero mao ni ang ikasulti ko nimo, Adila. Dili ko makahimo sa pagpatay nimo. Apan makahimo ko pagpatay sa lalaki nga mahimo mo unyang kabit. Sir. Maayo hinuon. Kay misugot ang imong babae nga amo nga di lang hutdan og kuha ang imong sweldo. Buutan si Ma'am Adila pero si Sir Saldo ang bad na ni Ma'am. Di ta mo sugot. Pero sopak ba si Ma'am kay naluoy siya nako. Sa sunod adlaw dong sweldo man nimo. Magtingob niya ta og palit og bugas ha. Day. Palit og bugas. Mutan mo shampoo des ha? Bago kang ligo day? Bagong ligo ko dong. Humot kaayo ko. Tagak. Hasta ako Sinsiyo. ubos dong humot. Yati ha? Taas kwarto na. Kay, ganahan ko na. Kwarto sa ta. May kinatupas Inday. Ay, salamat. Kaya nagis ko tagid ka ng butanga dong. Dukay na taong kay kong kimingaw anak dong. Uy. Uma ba? Tagsar mo ko kang manghagad na ako. Good. Sige, tada dong. Kay, di ganahan sa kurunda. Tada dong. My God. Morning. Kamusta na si Inday? Wala na siya nang gasa.
Tangkas na si kanina, di ba? Wa naman dong, wa naman. Kay ako naman sige pa inumok tambal. Mayroon. Di ba inom magtambal? At tanawan niya nagbalik ito. Ha? Kasi usang nilangat niya. Okay, okay naman to siya. Nikao naman ganito Huwag lugaw. siya balilag, May. Mator, okay na lagi. Okay na. Oh, uy, Mama Dila? Naghubo mo Ayaw katanan. ka pala ka. Wa rin ni sabay si Sir Nimo. Ha? Tuwa sa Manila. Adi, Ug ako'y naghatod niya kanina sa airport. Magipaan kita dayon ka. wala, ma'am. Lanindutar bang tanahon na na. Uy, sa puto. Muli kag bonika. Ano ba kayo? Ang imuha, ka-cute. Mao ba? Ako'y anak sa kumbana. Ug ikaw, Ador. Nakagusto ko nimo. Pusalipay ako, ha. Tagpawa ko kay kuwang ko sa kalipay sa kumbana. Oo ba? Ma'am, Mama Dila. Sige pa, Ador. Ubo-ubo. Ugo tayo. Naghubo na. Ubo-ubo na din sa inyo, ha? Anak ko, Ador. May hagi. Sige na. Lagyan ako. Ay, manino. Manino. Sinama ko. Ano? Pusok ko, Pusod mo din eh. Parihar na. Sige ba, Ador? May natabo din mo Mama Dila. O kung mas natabo, impasta na kong utang. Huwag yan po kong gihatagan ng dagang kwarta. Natintaligin ko sa pagkasahan. Salamat sa inyong mga suporta sa paminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Flora. Ginaingon, bisan unsa pa nato kabuutan nga pag-asawa, basta dunay magsigi og panintal, madugay madagid ta, kapangapit gid ta. Mao ni ang nahitabo sa kong kinabuhi na ko mahimo nga mahimtan. Luisad sa imong banal na uy, imo manggibudhian? Ang tinuod ay, wa biyagit ko'y plano nga budian akong kumbana. Di man ko sa kahigayon gud nga milarga siya sa Manila. Unya, tingtugnaw ko itong higayon na. Unya, may nagsikig, panguhit na ako. Mutong nadapot ko. Okay ra unta kung nagpakuhit ka lag kausa, pero imo man gyud gikabit. Ang imong bana na lang tayo ni biya nimo. Naluoy bitaw ko sa kumbana, day. Pero, niya naman ni. Ang akong kabit naman ang akong gikatipon. Wa biyagit ko'y plano nga i-live-in ko ni si Jimbo. Unya, may biya mga kumbana. O sugot na lang sad ko nga magtipon ming Jimbo. Ganahan man sa kong Jimbo kay halos kada oras kan kunyang ko anon. Na, ako no dahil na. Kung ako'y maminyo, adi gid ako luiban ng akong bana, oy. Dili gyud. Ay mao banak. Sugto ni mos laurong mamisita ni murong gabi una. Oh ma, basta mo dayon siya anila kung misita siya nako, sugton gid nako siya. Nakagusto mong kaniya, busa sugton ako siya. Unya gwapo man sa siya ma, unya naasay nindot ka trabaho. Uy, Magabi ay may nangatanguran nas gawas ay. Siya na ron ma, sila ron. Yes, di ana siya. Ay, salamat taon day. Kisugot ako ni mo day. Kana tungod kay nakauyon man sa kanimo og Lauro, abi mo di ra ba ko ganahan og dugay nga relasyon. Gusto na ko nga magminyo na. Oh, kumaw na. Pariyata. Di ka siguro na ko dahil love di ka. Busa, pagkaslan di ka sa labing madaling panahon. Sukatal. Karoon pa niyo kusuwan. Basta ko. Basta ko sa wala ito. Kilo ka, uy. Dahon taning duha mo ka pa. Kini noon. Kini. Ay, nayaga may sakit. Sakit ka pa. Sakit ka pa. Kana kay gamay ron sakit ang imo nagtagamtaman si mong bana dahil napasabot na nga iwigor gadako na day. Mao pa? Amot unsad ko ha. Mura duha ka tudlo day, duha ka tudlo.
Ambot lang lagi kay wa man sa ko katilaog laing laki gud kawas akong bana. Ba? Hi, Flora. Oo, yeah. Ay, di Dayon ala sa ay. di kadahan ay maglagod siya ko aning naong aning Dog. Kumusta ang kinabuhi ninyo, day? Malipayon ka ba? natural kay love gud ako akong bana gud. Abi ni mo, day, Flora. Naswito ko ng lauro eh. Bida. Ako pa gisugot ni mo ay. Sa ulang panagduog na to, kuyapan ka. May gusto ako ah. Mao ba, day? Milargang imong bana sa Manila gahapon? Oy day, gakos na lang taong kog hapol hasta unlan. Sa uno may bana to mas layo. Sus, ako di ko magsilbian na, uy. Mamambitaw nga sa dihang miadtos Manilang akong kalibin. Aw, dipok nga na ko, uy. Kay kundi siya magpapugong, aw, mangita na sa kuglain. Daylina. Lagi oy paita bitaw. Karon lang tukar akong gana. Wa akong bana. Ay, sige lang to na kog hapyod ang ako Ay, sos, ay pagmantin nila ng hapyod-hapyod nga ikaw-ikaw ra, oy. Ipatuhak naglain, oy. Buldog ay. Bogra ba kay na nimo? Galar bag atubangan anang hanggaw. Laro kayong dako nagibit-bit. Daylina. Ay, katok na bayas kagabion, ay. Pero wa man akong bana. Hapyuron ko lang ning ako, pi. Upuan ko niya akong pani. I'll touch myself na lang. Lami mo, pi. I'll touch myself na lang. Pati sa taning hapyod, pi. Husto sa kusina. To ay taong dito sa kabinet. Magkuha og taong kamiton. Lami awi. Magdali ko. Taon sa di mo gawon. Mantin nilang taon kagabi. Taon gaw, ha? Ano ang mabalik gaw? Na happy shoot mabali, pi. Pero lahi kig original sa. Hey, ako rin ba gaw? Isang bayot ko, pero nakasubay na ba yung kuhan ng babae? Sabo di, uy. Ayun ka ba ya? Amaw ka man? Baliw din na. Baliw na ng bayot ng babae. Ya. Baliw na na. Daw, joke na to ako eh. Daw, bini mo, sa bulldog ba? Ano naman sa? Agihan nga burag dog, ha? Ay. Uy, patambalay mong gibating kay Law. Ay, kikapo na dyan ko ng bulldog. Pero sige, be. Paadto siya sa bahay karong gabi, eh. Di na madaoy. Nagsigi kina siyang pangablit na ko ba? Sige kina siyang panguhit na ko. Bahala na lang ni. Paadto siya sa bahay karong gabi, igaw ha. Paadto siya. Adto siya pag-ias kusina. Oh, bulldog? Ikaw? Oh, Oh, yari sakit ka no? isultihan ko ni Dinubayot pa nga. Imo kong paniyon. O, hindi pa sa kayo ko. Ay, pasa. Relax lang. Ayaw din ni kay. Masik makalatog bisita si mama niya makita ta din ni. Tana sa imwarto na. Ano na yung kilamit ko ayo? Oh, nagilo. Nagilo ka sa Nakakuha kid mig 5 ka round atong higayuna na og na virginan ad niya uy. Pag abot sa kong bana, ako makikita ni bulldog uy. Ano gud akong bana, maikog ta. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Vika, ginaingon, buhat ko na ang tanan arimok kong mahalon o kikugmaon. Apan unsaon taman, kawa gyud gusto nako. Nalang ko mamugos. Mao ni ang nahitabo sa kong kinabuhi na ko mahimong mahikalimtan. Bisag mag-unsa ka pa dihag pa chance nga ng Fidel, di ka gyud niya makita kasi gusto nimo. Nahibaw ko nga iya akong makita sa kadugayan nay. O baka ha, nakakita na siya nako pero walang ko niya panumbalinga. Ay sige, ibutang ta gyud. Ipahilo na nato pagkabutanga nga nakita kaniya, walang kaniya panumbalinga. Mamugos day ka. Oo, tungod kinahigugma ko niya pag-ayo nay. Busa, mataas kong mga paagi nga magkauyab gid mi. Ambot ka lang nimo, bikaha ka. Dili manunta kay kanaras Fidel lang nagkarsunis ining kalibutan na, oy. Ala sige, bahala kas kinabuhi nimo. Basta gitambagan ta nakasusto mong buhaton, ha? Unsa?
Magpatabang ka na ako, day, or mauyab ni mo si Fidel? Unta yun. Suod mong kit mo, di pa? Oy, suod kay mi, day. Pero mas grabe gid na sa una, day, kay may relasyon gid mi. Karon mo na, oy, day, ambot na unsa na ni, pero, ala, katilaw gid ko sa anang iya, day. Na, supi kayo, day. Tuskig tambok. Dugay ay daday. Ako yun. Tuwa ko mag-apas. Wadyo ko mag-apas kung unsa nang iyaha diha. Basta kay love, gid ako siya ay. Sige, boy, no. Ay, okay na, tabangan ta ka, day, ha? Ako siyang pakisultihan, unya, day. Pero, kung kamay, magkataggo, haing kay bayo kun, ikaw na manguyab niya, day. Ha? Ako? Ako'y manguyab niya yun? Hala, si Fidel ning akong ikahinag po. Hi, Fidel. Hello. Pwede nga mag-istorya tagkadiyot lang, Fidel? Unsa may istoryahan ta, ha? Kanang, nana kay uyab? Kaniya doon na, pero karon wan aman. Ay, nagbuwag mo? Iya kong gibuwagan. Kay wa siya makagwantas ko Ha? Mo nga ako, magpanagan ako og panguyab kay basing buwagan na sad ko. Abi mo, Fidel, may babae ba yang nahigugman nimo sa hilong? Nahibaw na ko kung si kinsang babae nga buot mong ipasabot. Deve ka. Ina siya day. Nga wa ko'y gusto niya. Sige, ari na ko. Nick, nakasabot tingali siya nga ako may dakoy gusto niya. Bolo na lang ang kumidyahan ko niyag panguyab kay sugton ko dayon siya. Ay, pati ani Fidel. Ay, oh, Fidel. Nakasabot bitaw ko nga nakagusto na ko si Vika, Gary. Pero wa man ko'y gusto niya. Maluoy ko niya nga ako lang niya siya nga matilawan unya ako lang biyaan. Gary, sa akong paniminaw, no? Masugot na ba na sabika nga, magkauyab mo. Bahala ugwa kay gusto niya. Sige na, dang. Panguyabi siya, dang. Ay, ako sige sa na. lang naon Maluoy maguguni niya. Basta babayra ba nga akong mauyab. Ako rabi ng hilabtan. Unya, luoy lang niya siya kay di man ko mga asawa niya. Mahalag dili ka mga asawa. Ay, panguyabi lang ko na finalwat. Panguyabi siya. Panguyabi nga ko, amiga. Sige na, in town. Dong Fidel. Ikaw, Dong Arman, mamisita ni Vika. Nang. Sabi niyo mo, dako kay ko gusto na yung mga anak taon. Kung iyala ko sugto, na ipasawon din na ako siya. Uy, mao ba, Dong? Ay, padayon na din sa sud, ha? Tanas Arman ay nagpasudla din kay busted na kay wa ko'y gusto anak niya. Oy. Vika, namati ka day di, ha? Kurti pa mati anay. Hindi, Bika. Kanang... Lakaw na, Arman. Kay wa siya kay mapaabot na ko. Lakaw na ko, no? Ay. Unsa ba mo kinagayan diha? Si bata ko no, Arman. Vika, ayog abuga sa mas hayop si Armando, Kay siyang tinuod nga nahigugman nimo. Wait. Siyang gustong mga asawa nimo. Dili mahitabo nga magkauyab minay. Kay dili mahitabo nga sugto na nako siya. Kaya day, nibawang ko day, spidel mong gustuhan og maayo pero ay pamugot yung mugog mapidel. Usay gusto nimo. Sure ka? Oo. Biya na ko na din, Ebe. Biya na kay dili taka sugton si Fidel. Siya ang akong nagustuhan. O kay ba ako magkauyab si Fidel? Unsa? Mao na, day, Vika. Nag-all pa kayo si Fidel kay gibasted man siya sa iyang gipanguyapan. Tuway! Nag-inos tindahan nila ni Ites. Ato na ko siya. Diya ka na yut. Nakainom na ba to si Fidel? Base nung mulyok ang gana at respetahan gid sig maayo panguyab. May noon! Para matuman ang iyang pangandoy nga magkauyab sila. Iya untang ipuli ko sa kong usap. Kaya nakagusto ko niya. Kaya lang kong gibasted. Fidel. Fidel, ako ang tinuod kinahigugman nimo. Busa lingi ako. Niara ko nga nagpaabot nimo. Beka. Gusto na sa imong pag-inom, be. Tana sa inyo na, ihatod na ka. Dali na, tana, Fidel. Fidel, gihagan o gigakus ka nimo. Fidel, I love you. I love you.
kwarto na. Mangigda daw taro. Oo, Fidel. Mahal ka ka. Sa ihatag ko ni mong agputli. Umuting imo. Akong bit-bit. Pagapunan ang imo niya kataasan. Halif na ka. Mahal si Mahita po. Dito isa pa yan ang tanan. Ako na naman. Fidel. Fidel, pagkaslik ko. Kay may nahita po na nato. Kasubo ko, Beka. Sayod nga wa ko'y gusto nung isang kamay. Fidel. Kung dili ta uyab, busa dili ko malubag sa naitabo ni Dili, Beka. Fidel. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay akapin, naglalaho sa dilim. Igo na lang ko sa paghilak. Wa may gusto si Fidel nako. Nibiya ko sa ilang nga nagahon sa akong mga luha. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod na drama. Playboy ra ba kuno ka? Kasi nag-ingon. Akong manang Erlin. Dili in taon, eh. Dahil susan-sugtan ako. Kina? Oh, sige. Sugton di ka karong gabi una. Pero ayaw pagdahom ha nga kay gi one click ti ka. Girl na ko. Dili, uy. Oh, sige. Pauli na sa inyo, uy. Boy. Sure, good. Romel. Okay. Sure, good. Gisugot ako ni Musan. Oh, lagi. Sige na, uli na sa inyo, ha. Ayaw palabi ha nga, gisugot na ti ka, ha. Tayo pa, si Jim Will ba? Manguyab sa tunay mo. Hindi mo ko ganahan niya, good. Ganahan di ka. Hilom di, uy. Sige na, pauli na sa inyo, Romel. Sige. Good night, Susan. Uyab naman ni Romel-san. Uy, hinaya ni bugtingog ta sa, uy. Kinaaw niya makabati. Gisekreto lang sa dinamo ni Romel. Kinaamang good si Jimwell, good. Oh, may kiwan mo sugtas, Jimwell. Kaya nga naman, Tess. Kuan manggod, uy. Ganahan manggod ko niya. Crush manggod na ako siya, uy, sa elementary pa ta. Mao ba? Sige. Imuhan na si Jimwell tayo, Tessa. Sorry, Jimwell, ha. Pero gisugot naman ako si Romel, good. Mao ba, Susan? Oh, si Tessa nalay panguyabi. Kanang sige tingsi. Uy, di ko ganahan niyo, uy. Unya ko, ganahan man ko ni mo. Joke. Tawa, Susan. Sige tingsi ng babayana. Mas maayo man ko na magsigig tingsi. Kay makapagwapa man nagmusmile, good. Ang makabati ka na sige mugot. Bitaw, Jimwell. Ingon ini manggod ni. Pag elementary pa man nato nga na-crush ko ni mo. Hinumtum ka nga pag birthday ni mo, gibangkahan ti ka. Unya, gidana akong imong mga barkada sa pungko-pungko. Unya, ako ang gasto. Gifree ta mong tanan kay bag-o man ming nahalinan ato kabayo. Unya, nahalinan pag yun mig plastic. Di ba di, Susan? Dungan magani tag baligya sa plastic ato. Mauna, Jimwell. In love kayo ni mo si Tessa. Nga nang mangita pa magkaglaing babae. Naas Tessa, oh. Jimwell, sugtan na lang good ko, good. Aron, kung sugtan ko ni mo ba, magdungan na lang ta nilang Romel ug Susan. Dungan tagtanaw og sini sa Lane Theater. Susan, manggawas tang duha na. Gawas ta ba? Oo niya. Sila si Tessa o Jimwell. Diya na to. Dili na. Giganahan ko sa salida da. Unsa? Giganahan ka sa salida o niya magawas ta? Oh, ikay ko payamutan. Amaw yung ka, Romel. Sige, ta na. Magawas ta. Oh, niala kita sa inyo. Anil ta sa amo kayo may tao. At tas motil. Nanya makakita ang duha. Klaro kay bagun sa tangad to. May din sa amo san kay. Mura lang tagwa ba?
Ganahan kay ko. Tempas, naghumumay ka. Ganahan kay ko. Ganahan kay ko. Sus. Nakusus na. Romel. Siwa na ka duka. Duha na kasi mana ang nilapas. Unya? Mabdos kay ko, Tess. Kay sige man kong suka. Pakasal ka o di? Pagkasal ko. Pagkasal kong Susan, di ko ling. lagi. Dugan ko na nga doon maasawa na ko na imong anak. Kamong duha ha, nag-una-una gid mo ha. Mo, sunulong niya, Miss Tessa. Ay, di pa ko ganahan mo mabdos, uy. Mamabdos ka? Sige kog bomba ni mo, ang makang burot. Tempas na, Romel. Sa tatas-taas na. Ilang din sa nan. Paggunit mahog ka ba? Mangupot lang ko. Grabe ha. Bisag sa hagdanan, birahan kang Romel. Lagi. Bisag na pa mi CR, birahan ko. Hala no, walang patawan. Pumunta ron. Kasi mo ginuto. Buwad, gibutangan og daghang tamatis. Ha? Buwad eh, ha? Buwad eh. Asa na? Undang kasi na. Nga naman na. Gakos-gakos sa saday. Buwad ka na. Turjak sa ta. Buwad ka. Unsa? Ano bisag alis ko sila, Romel? Bisag asa basta magka-turjak ta. Gabi ha sa di mo. Uy, tempasa ba? Ganahan kayo ko basta magka-pamaho kong buwad. Tempasa, di ka makahuwat ka mahumaning akong gipito. Hindi na. Basta magka-maho kong buwad. Ganahan ko. Susan. Unsa bay? Mutira ka bisag asa mong dapita? Lagi. Ambot nga ano ko. Kasi manimahog buwad. Magkabaho kong buwad. Ganahan ko. Ha? Ang talikod lang siya. Akong asawa. Ganahan din ko. Lambi mo nga na Susan bay sa? Masingan? Benjamin? Susan ba lambi? Ano, katilaw kas kong asawa? Ha? Uy! Laro ha? Laruhin ko ba ya? Kad na. Kasi magguba ito pa ng higala. Uy, ayaw na bay Romel. Di masag ka magkumidyahan, uy. Mabdos sa sad ka, Susan. O, Papa Kuling. Ngano day pa? Dili ka ganahan og apo? Ganahan man, pero grabe, sunod-sunod man sa edad siyang anak. Mura mag si Parinunoy, subelo, tabar, porbida. Unsaon man sa ni Romel pa. Masuko magbalibaran ako. Asyaro sa niya. Siya lang tayo may baw mo sabot ni mo. Maayo man ning mga lalaki kay dili man may mao magmabdos. Maogyod pa. Hinoon mga bata pa Mas Romel. Pero butang isa niyo yung taas nga gap ang imong pagmabdos, oy. Ay! Naunsa man ka, Romel? Uy, hapla ko mahayang da. Labo na pagkinang mabdos ba? Sila bo, murag kalbasa. Labo pas kalbasa. Dirita day. Oo, asa naman sa da. Sandig. Gunit may jealousy. Unsa? Kay? Birahan ka. Dili mo Susan. Romel, uy. Agay, sakit na kayo akong tiyan. Nagpakati naman sa gabiin, Romel, no? Unsay nagpakati ba, Papa Kuling? Napagamit yapon kasi mo ba na bisag kanang mga nakay na ka? Ayaw na lang gugugso dyan, anak Pakuling. Ay naman din is Romel, uy nga naghuwag taxi. Kaya anak ko, nakaayo ko. Bida di mo, oy. Ikaw, asa man. Uy, mayo ka yung stulo. Kung pasakyan mo sa kung anak tayo hospital, ha? Naratol si Romel, nakaagin ako sa pagpanganak una na mong anak. Kay first time man ako natinga na si Papa Kuling. Sa pagdinali ni Romel, kuha og taxi, ang tartanilya man ang iyang resulta na, Torjak anywhere. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Lando, ginaingon, buutan ko nga pagkabana, pantungod sa kalisod, mapugusta sa pagpakasa aron lang makakaon og lami ang atong pamilya. O kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di gyud ako mahimong mahikalimtan.
Ay, padoong nagikumugrahe pero tama kita saktor kita. Saktor ang iabang sa jeep, di pa siruan. Doon ay sobra, gato sa sagapin. Hangyo na sa kuanin nila ni Sir Umam Ronda. Nga, muwang nasag ko bisan gamay, bisan 300 lang para makapalit kong bugas, sudan. Inibili na ako sa amo. Pita ba yun eh. Mingaw biya sa pang-drive ron eh. Mobali na po ka? Unta, sir. Gatos kapin naman nga akong sobra, sir. Sakto ra gini para pamugas ugma. Nasi adto alas ma'am nimo. Tuwa sa among kwarto eh. Ito ang kwarta niya. Dili na ko maato niya kay sapot na patong bayana. Wa pati ganang mutanaw na ko. Uy, nag-away di mo, sir? Wa man. Kaya wa man ko makik-away niya. Wa ako mutubay siyang sapot. Sige. Ato dito sa may sala. Pabutan lang siya nga bugawas sa among kwarto. Sir. Unsa din inyong giawayan, sir? Ay da, nasuko. Nga wa ako ka-jirjir. Ha? Wala nga. Uy! Wa ako jirjira. Wa na ako jirjira Ano siya. man sa nimo siya jirjira si ma'am, sir? Pastilan. Kalami anak sira. Ya, di nimo jirjiron? Ambutan nilang daw eh. Ambutin ako. Ambut. May nipiktan. Pastilan mag-jirjir na unta ni. Unya? Diyang ako nang ipasod. Uy, kalit magkamang ako. Unsa? Ma'am. Si Sir Danny mo, katagi? Ma'am, kining ingon maguto siya, ma'am, nga tuwa ko no sa inyong kwarto ang inyong kwarta. Unya, gisapot mo kuno ka, ma'am. Wala na siya mo adto sa inyong kwarto, ma'am. Imo mo kuno siyang giaway. Nisulti siya nimo? Nga ko siyang giaway? Ha? Oo, ma'am. Nisulti to siya na ko, ma'am. Suko kuno kay dihang nagjerjer na mo, kalit lang kuno tiko-ko niya. Uy, ayo ng tawhana. Ako ganyan niya maglagot? Ato di ko magpa-jerjers lain ba? Ikaw noon, ma'am, kung mga bit ka, daghan pang laki nga magdaggan ni mo mo, kay lami pang kay katanawon mo mo. Ako pa'y nabana ni mo, ma'am, ay kada oras giti ka, birahan. Kay lami man kay ka. Lando. Ma'am? Muna. Ang ako ganing asawa, ma'am, no? Bisan pobre mi, pero mahal kaya na ako asawa, ma'am, kay pero may man ako siyang birahan, ma'am. Nya kining ako, ma'am, di lang yun sa pagpangambog ba. Dako ng piso nga karaan. Mao ba? Lando. Ma'am. Kung magsigi ka, nitiko ko ng kang sir mo pa. Pwede na kang mahangya ni mo? Sige, ma'am. Sabi, ihangyo ni mo na ako, ma'am. Ha? Pwede kang yun ko ng imo aron malipay sad ko. Unsa, ma'am? Mao ba dong, gitagaan kag 500 sa imong among babay? Iya ra gihatag, dili huwam? Day? Saon nga naluoy man sana ko, day, kay gameram kay kong sobra. Hala, kabuutan ko sa imong among babay. Mulang butan kay day. Kanang, Dong Lando. Magubaya ko nalikod dong. Unya na lang ta mga hunbi. Kwarto sa tana. Ang mga bata la itong paunahon o pakaon anang gana mong lechon manok. Sige, day, sige. Sige. Tukar na kong gana, day. Kahubuti mo na. Gisabi. Tara. Kwarto na. Di na madaan. Dali. Bungutan yung bagong ligo. Ganahan ako ni Manok kay Mike kay kagbukwas tilas ko. Alam mo sa ganito, Andre. Kayo, Dalipid. Kayo, dalipid kayo. Ngapon na ta. Hindi ko ano. Kayo, pastar taray. Kini, Inalo na ako. Dong lamig. Sige pa. Pili na yun, paspasan. Paspasan. Sige pa. Kapuya day. Tulo ka raon gid atong nakuha day na. Tanda na.
manihapon na ta. Aha. Anya balik ta ini ko manatukaon ha. Sige. Tanan na, Sige, manihapon na ta kadiya. mga unsa ta. Tanan. Igutom sa ko. Tana day. Mababait pa rin ka taga ang kwartas kanang asawa sa tag-iyan sa jeep ng driver. O bay, Ida no? mura man og nakagusto na nako bay. Mura ba gusto ng pajirjir na ako ba? Kay si Sir mong bay kanayang bana. Tagsara mo jirjir niya. Kay sige magtikok-kok ng iya. Mao na bay. Chuchira na yun. Ha? Abi ni mabay. Mas lami ng jurjuron mabay nga lain. Uy, sumul sawa. Uy, sumul. Para Nasa kay ato- sawa. Uy, ato, ribay, ikaw ribay. May kabit ka? Oy! Ang agi ka mga bigasas. Inigtak-ang ni mo. Imo ituon. Iyo kalibang. Kadong mo. Sumul ko kay sawa bay. Sampol gid eh. Inigpon bay. Batay. Mapaw bay. Sagot saon. Ayaw sawa. Sabi na ko na bukla si sawa. Tira ko bay. Mahadlok mo kuha na mo jirjir lang yung babae bay. Ay, di lang siguro gusto bay. Di ko gusto makasako sa asawa bay. Bahala na di ay. Kalma na. Muadto ko sa imong amo ha. Ma-apply ko pagka-driver. Ako jir-jir ano ba yan na bay? Sabi ay! Ayaw ay! Ano lang ka? Kau diya! Ayaw, ayaw! Pangitag imo diya! Pangitag imo! Ayaw hilabti ng ako ah! Ano birahin na ba yan na? Pero di ka unan. Baunan niya kaglain na na. Day? Sige na dong, birthday ron sa atong kamanguran ng anak. Pamaray ko kwarta sa amo ni mong babae para mapalita og lechon manok og cake ti Inday. Sige, day. Akong suwayan og pamarayag si Mama Riza. Suwayan ako. Sige. Adtoon ako ha. Drive na ko. Adtoon ako day, Rosa. Ma'am. Imo magkukong gipaso din sa inyong kwarto ni Sir, ma'am. Ug... Wala, kanipisad na yung magsulob, ma'am. Uy, nga si Nina. Lakra makayag tanan, ma'am. Utugan. Barog mo kaya, ma'am. Yeah, ang imo. Wow. Imo na tanan, ma'am. Buduha, good anak, ma'am. Lando. Ma'am. Waron din akong bana. Oh. Okay, birthday man karon sa imong anak. Hatagan ta kag 3,000 pesos. Basta imo kong lipayon rong higayon na. Kimingaw na kay ko. Hala, gihubo man gini mong sinin ang nipis, ma'am. Uy, ang imo sa pay, ma'am. Lamiya na, ma'am. Uy. Ali sa kama ni. Ali na. Ma'am. Sige na lang. Kami pa niyo, ma'am. Kamutan ni katambok. Lamig ang lamig. Kapinig ka mo. Ini. Apa? More. Usa na lang. Kana. Tukob man. Kini akong go. Agay mo. Ay, kalami. Ay, kitita. Ay, kalami. Ma'am. Kasi mo ba? Ay, gani mo ba, mamoy? Nakaayo. Uy. Sakit. Kalami. Marisa. Marisa, hini. Ay. Sige pa. Puwerte gud. Makaraon gud ang nakuha na mo ni Ma'am Marisa atong higayon na. Ug pagkahuman, gitagan na ko niyag 5,000. Kang lipayan ako. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Daira. Ingon, wa ko'y plano nga magpakasa sa akong pagkaasawa. Kung naimo man ko nga hukaw nga pagkaasawa, ang tanan, pagbuot sa akong kapalaran. Mo kining nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimong, mahikalimtan. Ay, nahuman na gid akong kusog-kusog sabon ang mga balingon. Waswasan na lang ni nako. Nay, Dayra, ala ang panog soft drinks ni mo, oh. Snacks sa, Nay. Ay, salamat nak. Tapangkop nila pa ni mo, Nay, be. Wa man ko'y klase ron, Nay. Ay, sige nak. Tabagi ko, pi. Aron inig ka ugaan ni, mato na dayon ni nato sa ilan ni Ma'am Concha og ni Sir ni mo Mauro. Ay, lugar lang ko din sa skina, bay.
Salamat. Kaya ako dito, oh. Salamat, bay. Ay, minawa, pre. So, panahon na pumasero ng balaban, eh. Wala sa kasbayo, eh. Basi gutom to asawa kong anak. Mapit na kong pikir, eh. Palikupan kong soft drinks. Inday, pumanaturan og pamilo sa mga uga ng mga linabhan ba? Ako na dayon ning ipahatod sa ila ni Ma'am Kunjag sir ni mo Mauro ha. Aron makakwarta ta. Kuto man nay, uy, alit sa tagpanog soft things, bi. Hala, wa na ba ko'y kwarta diri nak? Paspasan lang nato niyo pamilo. Aron hatod na dayon ako ni. Aron makakwarta na ta. Nya mo palit yung taugpan og bugasab. Dahil na! Uy, hala. Nandaan ako pa ang soft drinks sa'yo. Ay, si tatay ni mo na. Nga na siya. Na ako no siya dang pan og soft drinks. Akong sugaton si tatay na ya. Tay! Tay dito! May hinoon nga, may dali ka to pauli si Tito. Og may danga pa og soft drinks. Pero, wa man ko gutom eh. Lain man kong gibati diri. Lami mang i-jerjer, kapoy mang tagikag panglaba. Pero, saong luya man ni permis dito, tagsar kayo may mag-churcher. Basugas tong anak taon, ay. Ay, biyada yun, lipayon kayo. Nakigduwa na siya to siyang mga higalang bata. Ikaw dayo, lagi kang kaon lagi. Soft drinks ang lagi mong ginom. Maan lagi, ang ko gutom ha. Lain man akong ganahan ko. Ha? Tukad lagi akong gana dum. Ay, churcher tapi. Ang laba mo ka, kakapuya. Nauroy. Sige. Mingaw sa pasahero taon. Sige. Kwarto na Ay, salamat. Akadiyot, madali-dali ko. Mangimasaon ako ha. Ay, shampoohan ko ni akong upos. Aron ka na sa kamutilap dong. Basa kayo? Hindi pang gitot brasa ng imo sa kundila. Alam mo yan, di anak kalami ko anak to. Taglit ang sahan. Alibe, takilid. Singalpot ko. Ay, kaluya gapaon anito. Sikat pangka. Saman. Dahil itlog na ko. Nakong pagahian ni Bumito. Sorry na. Ako rin yung taong dila taon. Kapagawa sa imong gana. Biyaan ni Hindi ka ba kay imo? Kay Brogy Blitz o? Puti kay yung transundro. Sige rataan ni Dong. Dila rin mapagawas ni mo sa makapagawas sa akong gana. Ay, ang akong gusto ka ng imo gid unta. Kay gimingaw na ko anang gahi ni mo Dong. Taraman taon ng galumoy, oy. Ay, saan mo niya ako eh? Porbida. Kapoy na mo eh. Bangon na lang tape. Atod na lang ko akong lidaban nito sa ilang Ma'am Kunchaw, Sir Mauro. Bangon na lang, uy. Okay ra. Total, manama ka. Okay ra. Man si mong mata. Oy. Di pwede gana ra to. Lahi man ang igawsan yun. Sige, ganahan pa. Oo ba? Oy. Pangita na lang ito paagi. Nga motusking ng imo hakaw. Ha? Pangita dito paagi. Ma'am? Si Sir lang? Ay, lagi dayra. Si Sir Mauro lang nimo ang pabayra sa mga linabhan. Mubiya dayon ko. Hasul kay na siya. Uy, sige ha, diha na ka. Oh, hala. Yan naman tos, ma'am. Mura man itong nahadlok niya, nagdali og biya. Ito ara ay. Sir, nagpadagan siyang auto nga, nakaparking daan sa kawas. Ala, niya na si Sir. Ay, maikog man akong maingon eh. Sir? Daira, Sir? si ma'am tanong mo ang nibiya sakay sa iyang auto? Oo, sir. Nga na dito siya, sir. Mura man tog naglikay ni mo. Nagdali siya nga mo biya. Paitan ni ma'am ni mo eh. Muribansin nung tako. Di na kuno siya kay sakit na kuno iya. Ha? Still lang. Ako to siyang dijerjer. Pakuman sa crown. May gawa sa mong kwarto kay muinom kuno siya juice kadali. Pero may biya di ay. Sir. Ikaw lang kuno ang papayron sa dihatod na ako nga mga linabhan. Nagdali kuno siya.
Sir? Imo magugong kitutukat maayo. Ay, sorry ha. Nipis na ganyan akong nasulob, sir. Nya, wala bagit ko makapambra. Kag nanulisok. Hello, eh. Utog, grabe. Ilakra kayo. Sir? Dara, hatagan ta ka karon og 10,000 pesos. Ha? Basta mo sigot ka ako nga tagbawan ko nimo. Karon gid sa lawas tong paagi. Saman. Sir? Sige na, day. Ha? Ay, sir. Tagbawan ka. Sir. Galitan mo lang to ni mukha ko, sir. Sir, walang mo tabangan, sir. Galano, eh. Tanas mo. Ang kwarto dahi, tana. Tana dayo. Sir, ba yung malibaran natin, sir? Sige pa na no, kung may usak ka anak, may apagay po na. Pero, Ay, hayang man ko, eh. Nanumag ko mo balipan, eh. kanatungod kay nakuwangan ka sa... Kaya nagyagapit. Kasi nga na akong imo ba? Alipi. Napanawa ko ng imo. Pita pa ba? Oh, hala. Sir, kata ko o kataasan mo. Askip ka ayo. Marapot. Ha? Yeah. Dali na. Napita ka akong bata. Marag mapita ang ayaw sa mura ha. Agay-agay. Tapos sir, mapiang ko hininga. Magtakian niya kung mapag-amo. Ron, ini. Kini ay. Nali ko na nood. Agay. Sir, agay ka nami. Agay. Nagkisi. Naku. Sir, daang. Naku na. Unsa? Ikaw gusto na ni Sir Mauro? Payot. Wala no. Inadot lang naman ko niya. Nadrag ka? Di man ko matagbaw niya ko. Tapos akong buhaton. Di ko makahimo sa pagbiya sa kumbana. Mahal man ako dito. Mao ni liso di aron. Mao na ron. Pero para na ako, no? Mas maayo nga mo pili yung gini imong bana di kay bana na nimo. Unya kasado mo. Sir Mauro, ano naman ay asawa? Uy, ako mapatyan ka ni Ma'am Concha, no? Pero hugaw na ko. Hugaw na ko nga pagkaasawa. Nagkasaan ako sa kumpana. Oy, died. Uhi ang tanan. Biya sa kinabuhi ni si Mauro. Biya arong way dugo nga muagas. Biya gyud ha sa kinabuhi ni Sir Mauro. Ito man ako ang tambag sa amin akong bayot. Wa na ko magpakita pan Sir Mauro. Kung iya kong ipatawag, di na ko maadto. Ibaw ko nga ang lawas na usapang niyang tuyo. Pili ko nga kumbana. Bahala og nahimo na kong usa ka hugaw nga pag-asawa. Uy! Now to listeners, atong Palamay Drama Compilation Part 149 o sinawat nga nalingaw mo sa ato ang Palamay Drama, mga listeners. O usbon jud nako pagpasalamat tanang ga-comment sa ako. Salamat jud kay sa inyo. Isa jud atong basihan sa atong pag-intro vlog. O tanan mga listeners dai, salamat jud kay sa inyo tanan. Nga naadjud mo pirmi gasunod kapaminaw sa atong mga drama. O sa dili pa nato tapuson na atong istorya, ato sa i-shout out tanan ga comment sa kuha mula sa nga gi-upload na to. Shout out na ko si Ma'am Del Sam 99 dyan sa Hong Kong. Si Lina Bona, shout out. Shout out po na ko si Duit Lidra. Si Silito Salva, shout out mo diha. Si Reggie, shout out. Shout out po na ko si Mirna Urban. Si Lowell Balandra, shout out. Shout out po na ko si Oscar Bello. Diyan sa Karkar, Cebu. Si Analisti, shout out. Shout out po na ko si Nina Castro. Si Vilma Amor, shout out. Shout out po na ko si Judith Sakia. Jimmy Sinal, shout out. Shout out ni mo diha. Shout out po na ko si Isabel Sirna. Arnold Bornal. Si Rodrigo Valli, shout out. Shout out ni mo diha. Annalyn Bruni. Bobby Carril. Si Danny Lopez. Si Topper Valdez, shout out. Shout out po na ko si Romy Boy. Ug sa iyang uyab diha nga si Chari. Sa iyang amigo nga si Munching, shout out ninyo diha. Ug mao to mga listeners tanan ga comments sa tuwa atong gi-shout out karon sa atong part 149. Ug atang-atang na pud ang sunod nato nga upload mga listeners atong Palamay Drama. Magkinahinay na pud tag-edit. Ug gusto na ko mga listeners, salamat jud kay sa iyong tanan sa iyong kanunay nga pagpaminaw ug pagsunod sa atong mga drama. Salamat jud kayo.